Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato! Ha? Ano naman? Ito na kayo nabantayan nga tao sa sud sa bay? Oh, mura kong nakakita og anino sa sud sa bay nga mikilab. Unsa? May tao sa sud. Ay. Action magkulos-kulos pa akong atay noon. Dili na kasgawa sa ako lang sud. So, uy, kamay mo eh. Ang ganun man mahimo. Oo, mako. Mahimo ra gid gumusod bisag kisang bay. Huy, kanang ungo mananghin ba na? Ha? Kisa may akong panahiran. Ang anino? Basin og unguon sa ng anino nga nasa sud. Ubanan lang tagagod. Ako'y back up ni mo. Ah, sige. Ay lapat ta kag pamusil ha. Dali. Maginay lang ta. Sigurado ka? Nga doon lagi kayo nakitang anino sa sud? Lagi. Anino gito nga ako nakita. Pita unsa ka tong klasyas anino no? Aw, anino kusta? Ako'y pa'y pasig tunay adik-adik sa sud. Anda man lang ng imong aran masabay. Kay ako, batulay ni ako gibit-bit. Niyay. Huh? Dali na. Bupad dool tas pultahan. Paldo, wa magtinis kwarto ni Sir Darwin ang kupa. Nagtuo ko nga iyan ang gibutang og taguanan nga kinandaduhan. Tuod sad no. Dili gini niya i-display kay mahalon gud ni. Mahalon kaayo ni. Mao na. Pasin og dunay sekreto butanganan ini si Sir? Nakakita ko sa lida sa sini. Ang bongbong usahay na adihang taguanan. Dili mailhan ka taguanan. O di ba loyos mga libro? Hosto, sige na dili. Atong tanaw ng mga bongbong. Hunong sa tabay. Muginhawa na ta. Ha? Kulpak man sa dining trabaho sa detective no? Ulang. Unsa man? Ikay maablis pultahan o ako? Ako'y mga blisputahan. Og itiun da ng armas nga imong gikunitan sa sud, ha? O sige, tayo sa manukad sa ko. Pero, bay, ayaw pabuto ha. Kundi ko moingon nga pabuto na. O lagi, sige. Nana, nakapurma na ko. Mura na ko inig si Wonder Woman. Sige, ako nang ablihan ng putahan. Pangandam. Naitaw! Uwa! Oh, to itaw! Uy! Bay! Hunong! Ala, nakapabuto ko ba Ay, naunsa ba ka, bay? Huwag mo kumaingon nga pabuto. Ganong may pabuto man ka. Nakalitan man ko nga doon ay taong ni Dagan. Di alaga, ha? Ako lang taon dun sa itong mga tawa na. Sige ba, pagamping. Wa gid din bulawan. Pero nakasiguro ko nga naagi ni taguanan si Sir Darwin. Paita. Di man ka nato makuha ang kupang bulawan. Human naman tag-check sa mga bongbong. Ang sawag na sa mga itong tanahon. Saug? Oo. Nakakita sa ko sa salida nga doon ay uban nga mga sekretong taguanan sa sawag. Nagkasimento man ang saug nila. Wata kay bahutan ako na ko dato. Basin pa daig doon na sa ligilungagan. O sige, atong tanaw no saug. Hain naman is Johnny. Wa naman mapalik. Nagkusam ka na siya sa sud. Johnny! Bay! Bay, migwek! Dali! Tanawa ni! Saan mo kayo nakita ng Johnny? Bay, usa man na imo ipakita na ko. Nakaila ka kung noon sa nang nasa sawg? Uy, gamit man na para adik-adik. Ay, pastilan. Tunag di mga adik-adik din hida. Yabag naman gini mga tao ron. Anong ganaham sila ng suyop-suyop nga? Makapawa, manas kagwapo. Muna, wag iutok ng mga adik-adik. Dali, atong siksiko ng sud inibaya. Oh, sige.
Katak ko ining baya eh. Nagibiyaan raman. Bitaw, no? Unsa man kayo nasuod sa utok sa mga alkira nga ilang manigibiyaan? Basig mahadlok na sila mopuyo din hi. Nga doon ay gilugos o gipatay. Oh, kaluoy sa ni Cleofi Alkira, no? Gilugos na. Gipatay pa gid. Bay, Unya, dinhi pa kuno lugosa silang bay. wa kay magmulto din hi bay dyan eh. Ah, tuong ka ng multo. Dali na, manak ka tas taas. Wa magay kalainan ang sahog ining kwarto ni Sir Darwin. Bitaw, no? Hain magit ka ni tagui ang kupang bulawan sa? Mao gyud. Oh, uy, uy. Hala, Oh, may miabot. may miabot. Manggawas na ta. Dili. Milji, nasabdan mo flower face. Bahala na na diha. Dili na. Oh, uy, uy. What ako? Bay, nakakuha naman ng sud sa mga kwarto din sa taas. Bitaw, no? Klaro kayo nga gikawat ang mga butang din. Guba na mapultahan sa kusina. Ano guna gining bayaw eh. Makita ra bang lungsod gikan ining bintana oh. Ah, bay, ni ang dito sa kwarto ni Cleofi Alkira. Ha? Nganong nahibaw man ka? Na, picture niya sa bungbong. Oh, naatuod. Ug nagkaguliyang ang mga nahibiling gubaong butang din. Dinhi tingali siya gilugos o gipatay no, bay. Posible. Mao gyud tingali nga gibiyaan na lang ni nilang baya. Tungod sa sakit nga panghitabo dinhi. Dali, naog na ta. Asa naman sa to? Sa kwarto sa silong. Atong tanawon kung wabay underground ng baya. Ha? Nganong mangita man tag underground? Basin ko na ang nagkidnap ni Inday Ina. Kay midaniya sa underground ini baya. Ha? Dali na. Milji? Milji? Oy, Dindo. Oh, nabalik malagi dayon mo. Oh. Wa naman pa dayon si Papsi sa paghatod sa airport sa bisitang doktor. Aw niya unsa man? Mukaon na ka? Paandama di kas katabang. Nga naman. Atimanan ko nimo. Oo. Unsaon nga wa pa masagoy mabuhat ron. Oh, sige. Manglimpyo ta karon sa klinik. Mao ba? Sige, maglimpyo ta. May underground ng baya. Di tingali ganahan ang tag-iya og mga kwarto nga posibleng puy-an og multo bay. Wala lagi multo. Ah, Ah, ana. To na gyud lagi multo ning baya bay. mahadlok na lagi ang mga multo karon nga mupuyo og bahay nga sama ini kay dagka naman adik-adik. Mapil unyag suyo pang ilang aso. Joke to? Kung makatawa ka, joke. Pero kung di ka makatawa, ay di joke. Bay, na ay mga tunog sa tao. Ha? Ha? May multo gyud lagi dinhi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!